kaluluoy kay gaungong na siya sa suba, which is kung magwari pa o mubaha, mga ano na dyan ang mga balay. So, ang amo to po is mapastop dyan o dili na po mapaparihan dyan dito ma-part sa amo ang river. Anyone else? Buntag, ako si Grezaria Pachable. Usap ko sa reklamante, sa Quarry, sa Puente, sa Cruz Viejo Puente. Tungod sa amo ang kahintang nga pait na kaayo, nakita ang amo ang mga balay doon na ang pangpang niya karon na anak ko'y bukabkab sa amo ang lugar. So naghangyo jud mi nga dili na jud intang pwede nga kabkaban pa ang amo ang suba. Kay nagkabuang-buang na gani ni anong naay mo baha, dili na gani ni makatabok kung kami dunay gustong paliton sa diri sa lungsod nga among pagkaon. Kanya karon maglisod na may pagbalik pa uli sa amo ang balay kay wala ni puwente. Usa po na sa among problema sa amo ang lugar. Kay wala na ni puwente. Kanya karon kwarihan pa. Patay na mi tanan dito. Ang balay nag-ambong na sa pangpang. Kuni among gihangyo nga unta karoy unta aming nagpuyo gikan sa suba ug naghangyo jud mi nga dili na jud intawon kuhaan og balas og graba amo ang suba. Kay usahay may nga clearing pero dili. Og mao na akong gihangyo nga unsa tagaan intaan og paminawan ang among mga hangyo. Daghang salamat. Thank you. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! I hear that. Now, did you also try to investigate if the area is within the 1 kilometer downstream and 1 kilometer upstream from the point of a government infrastructure, because that is prohibited under the law? Did you conduct an investigation or did you seek for the help of the City Environment and Natural Resources Office to help you ascertain whether the area where the operation has been conducted is within the prohibited area? Yes, Mr. Chair. Ako kasi inan nga nagsunod pa mo ni kay ako magibasa ang tanan nga polisiya. And patut pa niya yes na nag-observe me, nagtuman sila. Pero ako silang gingnan nga since aduna pa tayo mga petitioner, nga since nga wala ko nagkandak o kwan, you better stop this. Then why is it that, correct me if I'm wrong, do you know if the operation is still ongoing? Yes, Mr. Chair. Okay, so what is your stand now about this? After, yes sir. I know if Kabaot Provincial Quarry Operation. I am going to reach that later, Honorable Katubig. Thank you, Mr. Chair. But before that will be answered, now Barangay Kapting, you already said that you informed them to stop. Now there is a continuing operation. So what is now your stand about this? It's a sign of disrespect to your authority. Yesterday, Mr. Chair, I went to Puente and I asked if the quarry is still there. Pero wala na. Siguro ang ilang na dumugdihan nga nagka-quarry ka ng atong ongoing project. Para mo siguro na kay wala po ko kabalo og nagkuhan pa. Pero gahapon, dito ko niya nangutana ko wala na daw ang maong quarry. So, karon diha naman kay 200 million na river control tayo. Okay, pag ato na ako sa Syudad ng Talakay, dito mabubunin niya, giningon galit sila na ko nga na may trabaho niya sa oboso, ako teacher. So, I found out nga, ang tanang mga makinarias, katong intended para sa ato ang river control. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!